Apan kami jay. Wadi. Ay! Jadi. One, two, three. Hi guys! Ayan, kasama po natin si nanay. Ang dati papanan mi apo. Apan kami agsapulti. Kabalyo. Ay, latag. Apan kami jay. Wadi. Ay! Jadi. Jadi, apan kami agsapulti. Sapulti. Latag. May apay nga latig lata. Dati luta. Ate apo ni nanay, mali, kikig to. Hello. Silok to. Ay, latag ko. Apan kami jurohas. Kapag kami diruhas, anak ko. Ay, marami nagkamalti kabalyaw. Ay, Ulit, apan kami jay rohas. kapag kami diruhas. Agsapulti. Agsapulti latag. Ape, tigilan kami nanay. Apan kami agsapulti. Latag. Ay, latag to. Ay, sabaw mga. Ay, pinitito. Ay, latag ko. Ay, Kasta lang ako ti ano mag-obramin. Apan kami jay rohas apan agpa-ultrasound ta masikugat. Wow, orange ako mag. Ano ba sakit? Nagsakit pa. Ito. Wow, nasakit. Ay, ito. Bye! Ay! Bye! Silipat na! Thank you for watching. Thank you for watching. I love you. I love you all. I love you. Sana all. Thank you for watching. Thank you for watching. I love you all. I love you all. Sana all. Mama. Ay, mati sorry. Ay, may love ko. Ang lukay mo ati butok. Anak lukay ati butok. Ay, nabutom. Ati ni. Anak ko na butom. Puraw. Nagbuto-buto na nanay. Puraw lat na tayo. Ay, ikaw. Hindi na tinagtalatag ko. Tingnan ka na yung patay mo. Saan? Man. Aman. Maan. Ito. Uy. Mali. Sinasaktan niya ako. Ay, sinasaktan niya ako. Kayo. Alam mo, di mo tinitingnan ako. Okay, Hindi ka mo nakalay mo tayo, hindi ka mo Bye. Nagsay, hindi kami din magkikinagluke. Ay! Okay. Okay. Loves. Okay. Okay. Chugs. Jokes. Ay. Chugs. Jokes. Sige, chugs kasi lang na. Dinanog na! Manin, alpas manin. Sa inyo pong lahat. Ay, sa inyo pong lahat. Ay, magandang araw po sa inyong lahat. Sa inyong lahat. Kami po yung maghahanap ng Video. Ay.
Anat makunam dagiti chismosa. Dagiti chismosa. Ay, hindi ba ko nagigit musa nga ay. Ay, si ka ati mang iba ka. Dagiti chismosa. Nagigit musa. Ang kaintil-tilaw ta kababae na ninyo. Kininayo. O kininayaw. Ay, kininam kabalyaw. Dagiti mit pa. Dagiti ingitera. Tigita ingitera. Ingitera ang agnanayaw. Ay, ingitera. Well, ingitera. Kininayaw. Bawal Sa udakos. Ay, kininam kabalyaw. Ako, yan po si nanay. Kikigtot talaga ni nanay. Talaga ni nanay. Oray kami tilugan. Taino sarda jay lugan mi. No, anan to ti ana. Ti ana. Dagiti ana. Ana, won, ana. Ay. Ana mi ti ana na. Ana. Nana to. Ay, nag-visit ng hiwat ni Iyaw. Ay, latag. Ay, data niya lang ay. Ay, data. Ay, sorry. Ay, ating hiwat kong maday. Bye. Bye-bye. Hello, my darling. Ay, ano tao di kabalita? Ay, ang sing-sing lang. Ay, ang sing-sing ti kabalyaw. Diretso maglata. Diretso malat ti kabalyaw ko. Nela. Ay, umutang tilatag. Ay, kabalyaw. Ay, iyong mo. Ay, apa di iyong. Apa ma'am? Pagkatiriter ay. Wala, nagtitutin ka. Nalukay. Okay. Ay, buto. Latin ko. Ganito na po kagrabe ang mali-mali ni nanay. Kahit hindi po siya ginugulat, ay bahagyang nagugulat-lat pa isuna. Makikigtot lat ta. Lating. Latin, ipayaw. Ay, inuwa ko sa. Ay, latin ko. Niilad dati. Nilad na latig na. Hmm? Ay, dakol. Lalata. Ay, latin lubong. Ay, Lata ni lubang. Ayaw po. Makaparparaan mo siya. Lata ni lubang. Hindi pag Tagalogin na kakasano. Pasensya kayon, kakabsat. Tahan ko unay kabisado te. Ay, kunak. Ay, naapo. Diyos ko, pas pasensyaan da ko naapo. Talaga nga. Kung kabisado ti. Ay, latal. Kakabsat! Kakabsat. Talaga. Diyak mo. Ay, namo tinablagin. Kaya kaila tapo ti videos me. Apo, pangasin nyo. Pangaasi apo. Tagribuya kayo lakta. Mauma kayo. Maging gana ti di kay maumuma. Hindi man ganun. Diyaman kami ako. Atsay. Atsain! Puro atsain! 1, 2. Ang lukal-lukal natin ko. 1, 2, 3. Trick. Ay, 1, 2, 3. trick. Hi! Hindi kuti-kuti ka tayo. Kuti ito. Bye! Cuk! Sinipat na! Ay! Gimana sih pati mananay? Hindi ano eh. Ito na. Piksaan. Saan tayo may purwag ang? Madi may purok talatig mo. Madi may purok talatig mo. May purok talatig mo. Cellphone tayo may purwag. May purok talatig ko. Mang maugni. Dito! Sino na? Dala ka. Dilateng. Gilatig ko. Mang dilatig ko. Purwak ko. Ay, purwak ko dilatag. Pagkadalunan na. Gilangay. Nagkataw. Lagi latig na makadanon langit eh. Ada.
Lateng. Lating iyaw. Ay! Apay ngayon iyong laktamo. Ay, hi, pari iyong. Pasensya ka. No malablabit tingiwat ko tao. Latag mo. Ay! Oh, Nagam mo. tititut ko lang. Itut ko lang aja pare. Sorry. Ako may igagagara. Pumatigag gagara. Dito yung aming kabalyaw. Kabalyaw nga beng. Iyong kuradam matultulag ka. Ne, dajilugan eh. Neda jilugan di kabalyaw. Neda jilugan di kabalyaw. Tayo. Tayo. Yay! Yay, nagdadi dadi. Hey, day dong muna. Ay, Bye-bye. bye bye.